exercise is work, balance gid siya nga workout nimo imong kaugalingon. 50 minutes nga wala kayong naunang utang, wala kayong naunang problema. Wala gyud free jud kang mag-jogging ka nga imong ang metabolism mo jud ang gamiton. Agoy kinahanglan nila ni isa no. Dayon, moro tayo Dili mo ha? ra bagid siya pwede. Moro tayo mo ha? Oh. Okay. Dili sa ingon nga Kinahanglan din ni ma-exercise tirahon na gid to. siya. Oh, kay lagi kung dili nimo na buhaton, sama ra nga nagkuan ka sa imong kuan, nagkalot kay mo 6 feet below the ground. Mao siguro nga daghan og sakit ang tawo. Kaya nga no, wala na may panahon sa exercise. Ang ginawa na man gud sa tawo nga ang tanan niyang trabaho nga napatuluan og singot. Exercise para sa kuha pag ato namon idokobi sa kuan. Colonex Wellness Center sa Osamis. Iya jud kong gi-advisean nga kanang mag-walking ko og 1 hour. Exercise jud. 50 minutes kada adlaw. Na siya. Ingo nga sige dok pero magi wala na ko nahimo ng exercise ay ang saan man gyud na ay. Okay. Dire sige og lingkod dayon. Di pugong mo kay ako ra usay abog ayo di ko ganahan mag-hike kay abog ayo. Then bisa pwede gyud to libot-libutan tong balay nga mag-hike kay pero wa gyud nahimo siya. Mo na nga lisod jud mo nang magkasakit jud ay. Kay ngano naglingkod ka para nang nasa opisina, lingkod. Dili makalakaw. Ang imuhang mga dili jud ma-exercise ang naasulod sa imong tiyan. Oh, ang system bitaw sa system system sa sa lawas. siya mag-workout ba. Yan ang hilantaw po kanako. Tarong-tarong nga gid ko, sis. Kay kung dili gud sige lang kang kaon, sige kaon. Sige lang kang Oh, dayon ikaw ka dire gid sa ko na. Usay gusto niyo ipasabot ha? Tarong-tarong nga biya ko niya ha. Natural ra na yung body language. But I know you are responsible to exercise. Bawi agyod. Kay diha kita makaluya ron. Sis, nga mag-exercise pag ka kay. Di anyang lawas, mobile na niya. Naka-exercise ka sis. Kinahanglan Of yun course. na maka-burn of fats every day. Sus, kung exercise pala ang sa ako bitaw no, ang exercise. Kung nagpatulo na ka sa imuhang singot, dayon, it's like for example, magtrabaho ka, di ba? Kana manilhig, mga mga SWAT, ana whatsoever. O, kung natulo na galing imong singot, nga gikapoy na ka sa imong trabaho, then feeling po nimo nga true, magaan magid ang imuhang lawas ana nga Yeah, are you sure makuanan na- ka sa singot. I-break na ko Dayon, di ba? Kuya, dapat ka kumuha ko, Lord. Let me Nakulit. finish first. Di man gud kay 50 minutes siya, free imong kaugalingon. Dayon. Dili ila gina siya required nga i-apply nimo ang exercise na magtrabaho lagi ka. Committed ka sa imong kaugalingon. Lagi. Unya na kunog, nangabo ko. Unya ang exercise nga kayo ni Ma'am Lim, walking, di ba? Unya mangabo ko dito, sugod sila ang tire payon sa mga. Walking naman na. Ay ko nagdinoy pa exercise. Unya pagkahuman. Admit Just kita, wait nakita for a dyan. while. Unya ra dili ni mahitabo ni Uy, dili kita magunda pareha kani ako, sa relax i-share niya. ko. Ang imuhang kinabuhi nga nagtrabaho ka, pareha sa ako. Unya ra. Butag sayo, gatrabaho, Uy, unya ra sad oy, grabe pug oy. Ana, time out. siya. Dili ni magsilbi ni. Kaysa kurte mangali. Isa ka panik Muna paminawon. ingon niya. Ikaw nagistorya pa wala na No ni. man is above the law. Ano man. Kung ang balaod, aniya sa yuta, ang balaod sa lawas sa tao is ang exercise. Yeah. Balaod gyud siya para sa imo ang kinabuhi. Indeed na siya, darling. Pag dili ka mag-exercise, Wala lagi may nakingon. Nga dili Maka-exercise yes. nga ang iyang balay has ng layo Nag-add ko may dito. Kan layo ba ni balay? Darling, sobra pa tos exercise kung mahimo pa karon. kanya exercise na naman Mulakaw ko, dili, mulakaw na. O, di ba? O, mo man imong giingon ka ha, maglakaw-lakaw. Anya, lesson pod no. Naglakaw-lakaw O, maingon ka, tag 30 nagkatag minutes. balde. Karon, 30 minutes sa Naglakaw. mga artist man. Then, ang 30 minutes, dito ra sa ilahang Daddy Gabino, nga balay. Onya, kay di man ta mo balay, dito na dito ko muhuno, kay dito ang exercise sa taman. Ana, muhuno ko sa ing balay. Tok, Dili hayo. na sa exercise. Oh, so that's why, ang exercise, You are free. any kuan mo Free na siya, of dili your magod. mind. Depende ra maguna nimo kung unsaon nimo pagdala sa imuhang pag-exercise as long as ikaw mabaskog ka matag adlaw nimo nga panggalihok-lihok. Ano ra magana siya good kay kung moingon tag buhaton tanay nga na bisag busy jud kay ka. Of course, ang tanan pahimutang man gyud di ba? Busy rin Naa man sa gyud bawat- time. Naa man gyud Busy time man anang gyud. pag-exercise no. Pero ato alam po dili lang po nato wad-on ng kapitan mangguna. So, exercise naman po na kay mutulog pod bi imong singot ana tanan overall. Dayon kay gikapoy na ka inig mauga ng singot imo. Mo jogging pagka dito wanay lamig kinahurot ang singot imo sa ginunaguna. Mao na akong giingon. Pila ka oras imong pagguna o pagtrabaho? Ay, ginoo ko. Pila lagi ka Ay, oras butang tag to? 30. 30 pagtsyo. O dili magbuot-buot kay nga mo sa minto among gunahon. Kulangan Oy, ka, walay ato. sagbot.
Kulangan pa dato kay 50 minutes man. O, iplasa na to 20. Kulangan pa. Wala nga, kinahanglan ang tao mamatay Ang sa exercise is free will. Yes. Dili siya ingon nga imuhang isaggregate nimo nga imong yung ilus-lus imong lawas nitong trabaho aron panindon ka tuyo. Dili sa tuyo nimo nga sington ka kay gitrabaho nimo dili ilugos. Inanay siya routine. Inanay Ano ra lang siya. yun siya. Ana man si Doc. Ana si Dili Doc siya nga. dili mo pugson kay once nga pinugos pare nako. Puguso kay ko kani exercise na ni siya. Dili di ay research na mo ni Jeroni. Dili di siya. Ning ingon lang ta kag research kay dili na ta mamugos ana oy. Naa mambuday kay Mo gani nga ako kay giistoryahan. Ning ingon lang ta kag ganihan na kay Example, ah. gikapoy-kapoy na ko sa kumba pag ingon. Ning ingon ta naabot pas. Ako tong ituyok para mugawas yun na imong daghan ta nga naigo nga ang trabaho gihimo exercise nga dili dai siya. Sure. Daghan ta na stress. Diba? Ingon ka, sa to? Tanawa. Free. Oh. Free kasi yung gingon, di ba? Wala yung mga utang, wala yung mga kuan. Wala kayo Wala naon-naon. kayo ginunang-utang, mga Oh. ganyan na. So, inikahuman sa 30 minutos, nagbaha na pong mga utang. 50. Ang Bahala na lakang, ng utang niya. 50. Mag-wear ka sa imo ang proper wear nga proper wear pa gyud ha. Shoes ka. Kanang magkuan ka mag-shoes, mag-leggings. Wear pa gyud ka sa imong plaster na sa Okay. ina. Wear ka. Oh. Set, ana. Jogging ka. Uy, Karon kay magwapa. Magkagwapa imong na giutangan, di ara masunahan. Karon. Jogging na ka, with kurma kay ka ha. Gwapa kay kabayot. Jogging. Jogging. Onya, ning Sa'yo sunod na ko tong to. jogging pero tong mo- maningilay. Pwede na siya idungan. Oh, palatago nimo. Mag-jogging ni. Palatago nimo. Karon kay naman ning utang, mag-jogging po ko. Oh. Gukod yun, gukod. Karon, Diya kay na. nagsunod mang maningilay. Oh. Ang paagi nimo, kung nairo sunan. Gukod ro. Para di ko maapsa sa maningilay. Isno lang nimo tong maningilay turos balay. Jadi So ana lang siya may taba. Oh. Sa tinood lang, gusto ko siya Maguba i-practice. na yung exercise ako. Oy, sa tinood lang. Na-stress naman ka kagidukod ka giro. Istorya lang nito, pero lisod siya buhaton nga routine Kamang- ako siya. kamang. 50 minutes lang a day. Kilaro ko ng 50 minutes. Kadyo ka na kung mahimo ba na nato. Kaya naman ang gusto niyo ang iyon yun ni Doc nga inigmata nimo sa buntag mag-hike yun ka kay para mangmata ang imong mga kuan ba sa mga dira. muscles, Nga ready ka para sa imong trabaho. Ana siya. Oh. Dili ka magluya. Nya kay trabaho man di mao. Inya kay dugan kay ni mata. Amo ko na. Nya ligo na lang. Dayon man kaon din daga na dayon wala exercise. Ay, accept the consequences. Kung sa'y nilugdangan, dili ta mo exercise, andam na kadaag plan. Oh, mao na. Kay, ning lusot yang bala. Marcy. Ay, Apel. Ara na. Ano kayo yung plan? Oh, bitaw pag-ingon niya ma'am nga. Kay, moabot man siya ng panahon, magka-sickness mo. Ay dili na ko. Without Cut, exercise cut! properly. Dito sa exercise, wala na ko. Sir, wala na sa iyang plan maluoy. Kanang unsa nga klase nga exercise ang pinakanindot si dagano na jogging, Na dancing. Ay, bala padako sa Oh. labas. swimming, Wala. barber, Oh. basta jud siya. Mag-swim in na. Uy, naay pinakanindot. Simple lang. Ang Unsa man? pinaka maayo ra gyud nga gigayon ni Doc Oh, doktor. ang breast walking ra gyud. Lakaw ka. Ana. Kay aron nga igo gyud nga bitaw manginit imong lawas nga galakaw ka nga relax lang. Relax lang. Oh, dayon dili po ka mag-hike nga kanang kadlawon nga panahon rin makuha ni mo na kanang nanani sila Kanang nga na adlaw. adlaw. Oh, igo mag-hike ana mga usa ka oras para ang imuha mga kanang sa sulod sa tiyan nga mga organo, organs, oh. mga organs nimo mulig-on to siya. Function ba? Mo function siya og sakto. Kay ang imuhang dugo kuan man alive siya, nadagan siya pag circulate siya sakto. Kay og ganang pataka or patag exercise nga ladagan yung ka niya. Di ay to dili pwede sa imong lawas. Dili na pwede po sa imong Sure. Dili siya Okay. maayo sa imong lawas. Kung biya siya, daghan kay benepisyo ang exercise, good for the heart. Remove Oh, sa maayo ang cholesterol pump. ng pon. Maayo ang pump. Kana bitaw mag-hike ka, maayo bi ang pump sa imong heart. Heartbeat siya. Kaya ang dugo nga ga-circulate niya, kaan siya ba? Dili ba Dili, rin dili. na? Dili. Oh. Dili. Regular na Kayo gyud mo ang kuan. mapugos bitaw kag dagan, murot ay mo oxygen sa ulo. Mo na. Labi na pirmiro ni exercise ko ron yaw para baka So, ka Ka-warm up. warm up. Sa pangidaro na to, sik, dapat High credit. tanong ka mga 40 na, mga 50, kani. Kaya na ako nakita nga Jogging. idaran nga Jogging. 77 years old nga mag-hike pa. Oh. Mo-hike atong El Salvador,
mag-hike og 87. Nuyak. Murag 87 No, na siya. 78. Murag 78, 77, 78. Ligon ba kayo ay? Kaya nung hike kami siya. Nya kay mga bata mo pag gamurag gamay ra. Bigyan ganahan mo sa kay. Oh, dili man sila. Gani, wanang ang span sa life, mubo na lang. Okay, naman dito tanang kon. Diabetic lang daan, dili mo maborn ang imong sugar na, di ka pasingot. Ang mga mo exercise yun nga mga idaran, mataas-taas yun ang life. Yeah. Kaya nga no, labi na nga ang pagkaon, gipugngan sad, dili na pasagad og kaon. Uta na lang siya kay og matigulang mga sobra na manguna silang mga pagkauna sa lawas. Wala na natigom na. Lagi. Oh, usa pa may i-burn. Niya dili naman siya padulong sa mga kuan, anhin naman siya tumbilbil padulong. Ano yung hinataw ka na ko ron? You look at me. What do you think? Wala mag-exercise yan. Ha? Mabisa pa usap Wala na siya problema kay bata pa man, pa man siya chance. Wala problema kay bata pa. Hindi ka po, medyo mag-exercise. Okay. Kaya lamig kay katulog no. Mag-exercise. Ang pito, no? Ini-exercise lamig kay exercise kaon ito, no? ni human. Yes, ma'am. Ang ako rin, yung na, maniwang po niya. Di man, ay, nagikapoy, nagikuhay. Siyaon man eh. Dili Ito, na siya mapagod. Pero, Natural lang namang metabolism ni mo. Nga dako jud. Fats. so wala git Faster na baylo yung ang mabibigat. small intestine Oh, o magbaylo large na lang ka. intestine. Unsa kag mabaylo no? Nayati ng bunga. Baylo na lang. Baylo na lang mo. Kay gusto siya lambok. Ay, kapoy po kayo ni patambukon. Oy. Mahurot po akong kwarta. Kinaan. Bitaw pero bisag Pero, ina na grabe imong siya. lawas. Bisag Lagsik kasi madam. uy, Dili Buyag, pa buyag, lang. buyag. ing ana na imong lawas dayon dili na man jud ka mo gamay kay ana man jud ka kinahanglan jud ka mag-exercise. Wala tapulan ko sa tinuod lang. Murag kalot gid ani ba? Muna mo na exercise nimo. Oh, di ba? Kalot. Pahog na po na sa iyang plan ron. Sir, undangan na na niya, sir, palihog lang. Kay dili pa lagi mamamalit. Wala na, oy, Kung mingindrol. dili ko nun ta mag-exercise, sama ra gyud ko nun nga atong kinabuhi atong gimuban. Yeah, of Muna course. Ang exercise usa sa makapataas kinabuhi daw long life gud. Makaingon Talong, biya good. Short. makaingon biya ta nga dili gyud na exercise nang magdaro, magkuan. Okay, trabaho mo Ay ginasa. man kamot na lang Trabaho mo pa ginasa, sa trabaho mo 50 ginasa. minutes naman si. Pero Gino? sa dili sobra-sobra nga trabaho, may bi ang panglawas sa tawo. Di na lang dahil kung sakay motor ay Mag-hike mag-hike. ng lugar. Go ja. So karon sugdi na karon. Ha? Okay Sige na wala naman. siya sugod. Sige na siya ko ni sinasumpa pa gani siya. Ano ba? Mag-ana pa na siya din. Ang problema ani ikaw ako. Kaya ko kadili man po na siya madako gud. Mo lagi mo na nakaparat lagi Sa nila. usaon di gina sa tambok. Mo ra ginahilawas. Gusto ko mag-exercise niya kay mura magmalipong ko yan, init mo. Mana man gud nga dam sige exercise niya. Hindi ko exercise kay lami man kay kaon mo nang nitambok nga ang uban kay wrong man pud ang exercise. Ay oo, nasa. Kinahanglan. Ana ra gyud walking Exercise. 1 hour ba. Pero dako gyapon ang ilang meals. Wala gyapon out of Dayon, ano ikaw hat naman po kanako pag ingog dako ang ilang meals. Tarunga jud ko be. Sir, angayan ba bakang Sorry. tuldukan bagi nako ora karon sir. Sorry, my Karon dear. ra ko tama. Karon ra ko mo appeal sa imuhang unsa ni siya? Siska, unsa ni siya? Unsa to si Iska podcast? Oh, sis. Wala ko man wala ikaw ba kay masuko. Kung natandog jud ko madi kay ngano. So, dako ilang meals. Unsa di gibobot Madi, masahid ka madi. Ang ako Gamay ra gyud kaon. Gamay ra gid ma'am. Kato isa ka kaldirong gamay na mo. Di ang iyang At least na gamay nga kaldero, di ba? Uy, ang please imong consider fats me. nimo nga development grabe siya mo kuan. Dili gid makaborn og kuan fats. Oh, nanasad siya. Na. Na. Ikaw, Bali na diri sa ako, kako kusog man ko mo born og fats. Bali na diri. sus madi kung pwede pa lang gipanglangkat na ako yata sa belbel. Ah, ba sa likod? Sa bukton? Idugang sa kumbatisok sa legs. Imong legs. Maayo kay namili po ako may magbuot kay ako may muhatag. Tupo. Ka-unfair na no. Sus, sao na lang da. Conclusion da, Okay, conclusion. Ito exercise. 1 hour. Walking. Malit na ang kuan na ito mata. Ako kay tapulan kay Back kumumata. and forth. Uy, tapulan kay kumata li patay lutong. Ang best Ano yun siya? para mo matata imuhang mga selula maayo ang dagan sa circulation sa dugo. Kinahanglan jud nga mulakaw gyud ta. Malakaw. Ang lami Og manggod. dili makalakaw sa karsada kay maulaw ka ato si mong balay. Lakaw dito. Ana na siya. Ang lami man gyud mag-exercise kay labi nagmaglakaw-lakaw noon amo gi kauban.
Oh. Di ba? Kaya magmarites masad na. O, parehan nimo. O, di ba, ibalik nimo. Wala lang kitay kuhitay. Kaya gusto. Pag kitay kuhitay na madi, na imong dalan, dollar ba kay madi? Yung saon na lang. Inood yun siya. Oh. Kanang maka-exercise, bitaw may kanang makalakaw og Tinod lang isa kung na ka di ko ano oras. ba. Maayo ganahan nindot ang pamati sa lawas. Nindot man yun siya. Lami imong tulog. Pero ang presko ba? Bisag nahuman na bitaw kasi imong trabaho. Ay, kakapoy. Mag-hike ta. Ano din? Inig-hike ana. Then makabalik. Nindot imong pamati. Yung ano man, na kuan siya ba, ang dugo niya, nakalayok siya. Kaya ano, dili. So, sa akong kabahin, sus, marara ba dyan siya kwantap. Dugay kay ko kamatag buntag. Tapos, exercise. Wala na ko siya. Exercise. Dili na. Mana mga sis, magsugod na tag-exercise. Matulog tag sayo, aron makamata po tag sayo, kinanglan yun tang mag-hike. Matulog ko sayo Mo niya. ginay, Aron pinaka-best makamata po tag sayo, nga exercise. mag-hike yun.